Hi! Mag-open ta sa Evo na helmet. Inana ra ng naunggang, pero excited na gang! So, very safety ang ilang pagkapacking. So, gipotos ang helmet na Charan! So, nice yung color na dyan. Pink, blue, yellow, black. Combination ang color. Pang girl ko dyan si nga helmet. So, as you can see, I'm not fan of full face helmet. Ganahan ko half face. Pero mas safe ko dyan dag full face. Walang kumana dag full face kay mura galukto o unsa ba. So, naposizay extra lens. So, makita na to nga nasa tag, nagbitay, na manual, and stickers. So, ang size day ani is medium. Nindot siya kay fit kaayo sa akong o. Nagamay. Himos gajud si Gang. Gang, nindot kaayo paminawon. Inig open o inig close sa lens. So, Valentine's gift ni sa akong bana. Duda ko, mo siguro gipalitan kong helmet kay hadlok siguro gamiton ng isang helmet nga Evo black color. So, mo ni akong gift para sa akong love tawon kay naluoy na ko do katuig ni handom-handom og Evo na helmet. Muraramig na exchange gift. So, sa katong gustong mo order, just contact Irish Francis Tao, Hinunangan, Southern Leyte, or just click the link below. Thank you!